Pagadian ug Zamboanga del Sur, kasayuran ihatod, limpyo ug sigurado. Hardline publication, kasaligan, balitang bag-o, alang kaninyo nahimutang sa Barangay Banale, Pagadian City, Dalil Hong Kong of the South. Dulang mo, welcome mo, pirmi. Hanapin ninyo si Charnel Albarracin, very friendly, andam mo tabang kaninyo sa matag isyu, sa matag alaw. Hardline publication, naapirmi kaninyo. Hardline publication, Tinutlaro kasaligan.